Kisa to'y pangalan nimo? Tawag ka lang ko mga unatan. Iya, yawa rin. Unatan no? Ipaliw ko, please kung subscribe daw Birds Kiss Bertres TV o kung follow ko sa akong Facebook Birds Kiss Vlog. Unsa may imuhang pilion dol? Supsupon or tilaan? Mas ganahan jud ko dol nga anduha. Sana all. Ay ka na. Tidiki gini yang ganahan so duha gini no. So, unsa may pinaka-paborito nimo nang duha dol? Tidiki. Tidiki. Tila dala kit-kit. Yo, ay no. So, kapila naman ka naka-tasting og tila dol? 3 times a day. Hindi totoo yan. Di grabe ano 3 times a day. So, sa supsupon eh, boss. Wag ko man og sup-sup, ice candy ra sup-supon. Nice. Ay, grabe ha. Ang iyahan na yung isup-sup ang skindi ko no, pero kung tilaan. Alay na lang storya. Alay na istorya no. So, kung tilaan boss, yun sa man mo pagtila boss. Grabe yan. Diwal-diwal gina dila ni boss no. So, wag gina ang ganahan no, tila gina eh. Kana tilang dangkit-kit. Tila nga dakit-kit di ay. So, saya sup-supon di. Lain na ninyo yung kito no. Ay, unsam na mo ang gitilaan di ay. Ice cream. Ay, sus, dagahan yun na ganahan nga tila nga ice cream no. Lain mo gunahon-na. Ay, Mao yun, lain yun mo gunahon na. So, yung anar rin. Kaya yung mindset ba? Ayaw gawa, good. ano sa inyong ginahon-na? Kay pareha tao, gunahon na. Okay. Unsa imong piliun, dako or gamay? Depende ka na eh. Depende, so unsa man yung pinaka-bait nimo? Depende rin na. Depende sa performance ba? Depende sa performance daw, no? So, sa dako ma'am, dili juga ganahan. Bago sa nanda ko inya ko an kanang wapod tayo affection nga. Ma-feel ba? Bitaw sa gamay sad. Okay rin na eh. Basta love lang ta. Sana all. Ang sa Kana. So, basta mabusog tal. Basta mabusog tal. Sa ba? so sa dako dai ma'am gana. Dili juga ganahan sa dako dai. Ada ko nga gugma okay. Eh basta gugma. Sus. Kana mo ninindo mo jud ni akong gipangatangatangan. So, Ako nga gugma okay kayo. dako nga gugma. So ganahan juga nag dako dai. Oh, dako tanan basta good benefits nga dako okay kayo. Kana. So, ang pasabot ni ma'am di ay nagduduha siya kaya yang gipasabot dako, nagduduha siya sa dako. Ang meaning dai dako paghigugma siya bana ug sa iyang anak. Sa iyang pamilya no, all, di ba? Unsa may pilion no, boss? Ipasulod o ipagawas? Ipasulod? Yeah, boy. Iyay, kani ganahan siya ipasulod. Nganong ganahan mo sa ipasulod, boss? Maganang ipasulod kay para di mapikhan ba? So ganahan siya ipasulod para dili mapikhan. So, nganong makainom magag mapikhan? Unsa man day ang imuhang ipasabot nga mapikhan? Eh kung di mo ko mo ipasod. Kung dili mo ipasod ang kung dili mo fail ang kalamit. Lami gud. Sana all. So, meaning lamian jud kay ipasud eh. Lami oy, lami nag. Isod mo imong tudlo. Isod mo imong tudlo. Iso na tudlo dai, grabe. Hiligaw ka na pasud tudlo dai no. So sa ipagawas dai dili juga ganahan dai. Dili, lami nang gawas. Anong dili ba ganahan jud sa gawas dai? Nakatesting na ka nga gipagawas. Ka-testing na? Sure good. Sure. Matihan lagi ka final answer nimo. Kada jud ipasulod. Ipasulod tayo imong gamot sa imong bulsa ba kung nakita. So, saan gali pag sulod gali? So, pagpasulod sa kamot gali? Paano? So, gidi mo gidi niya. Sige, okay. Unsay ma-feel sa unang sulod? Sulod sa. Ano? Depende kung sa'yo mo ang nasa mo panahon na. Wala, kabalo. Depende kung sa'yo nasa mo panahon na. Unsay ma-feel sa unang sulod? Bugnaw? Ano nga klase nga bugnaw? Basta siya, bugnaw siya. So, asam na ka ng sulod? Mall. Paano masabi? So sa muli ka ng sulod yan. So, usay na feel ni mo? Now.
bugnaw. Ore final answer. Amara. Bagay na. Sa klase di ay. Wala na. Amara yun. Amo ra gyud sa mall ra gyud ka nag-testing og sulod pag sulod nimo niya bugnaw. Okay. Ay piliun nimo ma'am. Dako or gamay? Nice. Oh, sana all daghan jud kay ganahan sa dako. Anong ganahan man ka sa dako ma'am? Kay kuan man ganang dili ka unsa na mapuna sa ko. Sana all. Oh, so dili ko na mapulan sa dako. So ini unsa man ni nga klase nga dako ma'am? Dako pa siya. Dako gugma sir. Gugma so dirty minded jud mo. So nakatesting na kag dako gugma ma'am. Oh, naga-testing na. Kapila basis mo? Kadaghan. Kadaghan. Oh, di ba? Ganahan gid siya. Dako pagigugma. So sa gamay na ma'am, di jud ka ganahan ma'am. Kaya ang gamay kay lisod kay ang gamay gud kay problema kayo. Ano na kayo mga problema ang gamay ma'am? Dali kay magubaan niya na nga sa gamay. Dali ra ni magugba ko no ang relasyon dai no. So gusto gyud din si ma'am og dako dai kay dako og pagigugma ko no. Hello guys, mayong adlaw niyong tanan din no. Salamat sa inyo may nitong pagsuporta diri kanako no. So sa ako ang mga kabuang pangutanan dai sa ato ang mga kababayan no nga Pilipino rasad. So good vibes lang kita diri no. Always happy lang kita no. Ay di ta na una mga problema dai. So mo na to ang mga pangutanan mga makalingaw nga na ay kapiuban nga pasuko pero okay na. So shout out nato dai ni sila no. Ato ang very mga supportive kayo no. Shout out sila no. So maguna nita ni Ma'am Geraldine Mangkao Bakulangan sa Buanoy. So si Marlene Andrea Maasin, Organic Bundal, Inji Barki. So shout out niyo diha dai mga idol no. So praise Gerald Pindos no. Ako ni amigo ko na amtugasan na siya na sign niya si Rod Abdullah Makaro ba siya no. Shout out sa iyo Dol. Shout out sa imo haday no. So shout out po din nato ang grabe po ka supported din ang kuna ko si Richard Correna sa Yuhan sa gawas. So labi na po ni Nanay Erlinda Jimenez from Aluginsan. So nagkuyog mi kanina di ay labi na ni Dian or from Davao. Salamat sa inyong mga suporta rin no. Hinaut ko nga dili mo mausab nga suporta diri kanako isag mga kabuang lagi natong ipangbuhat pero ko naa gitay goal sa tuang kinabuhi dai no. So ayaw di mo skip sa mga ads na to aron maka-try na taog kamani na to ang pag vlog dai no kay wala ko magita ka-testing ani no. So excited na ko nga maka-testing ana dai kay ato po na siyang itabang pohon. So salamat niyo tanan mga kaidol. Siguro, umiral siguro yung katimingan at kamay, kumalaw.